Maayong buntag kaninyong tanan. Dako akong kalipay no na naata dili karong buntaga para maminaw sa pulong sa Ginoo. No na grabe bagid kay kasayog yun no, ang 7 a.m. na haya gyud ako na realize sa pag-volunteer na ako sa KC sa past 2 weeks na dili gyud sayon na mumata. Oh, grabe gyud kaayo kasayo. Especially sa amo na layo pa among gikanan. And hopefully no na di ra gid mo ma-distracted sa akong outfit, sa akong gabi ka bright red na necktie na mo siguro akong kadugayan gyud dito sa balay kung mag-decide ba na mag-necktie ba o dili. Na ani si mama na formal ra daw kaayo pero sige lang. No, but I'm happy to see everyone here no sa 7 a.m. kay panalagsa ra gyud kaayo ko na makakita gyud sa 7 a.m. na congregation kay sa 10 a.m. gyud ko ga-attend and even sa 3 p.m. pero di gyud sa 7 a.m. so makita gyud nato na di gyud ko tingbuntag na tao. But I'm always happy to see the entire church of GCAF gather to hear God's word. And before magpadayon ta, let us begin this sermon by reading the Word of God. So if you have your Bibles, open lang ta sa Ephesians chapter 4 verses 1 to 2. Busa ako nga binilanggo diha sa Ginoo, naghangyo kaninyo nga unta magkinabuhi kamo nga takus gayod sa tawag nga alang niini gitawag kamo. Uban ang tanang pagpaubos, ug kaaghop, uban sa pailob, mag-inantusay sa usag-usa, diha sa gugma. Mag-ambot ta. Lord, thank you for this wonderful day that you have gathered us as your body of believers. I pray, Lord, nagamitan gid ko nimo na masangyaw gyud ang imong ngalan na tanan akong isulti diri gikan na gyud sa imong pulong. I pray na ma-convict me asa mi ma-convict o ma-encourage me na asa mi dapat ma-encourage. Christ name I pray. Amen. So sa mga bago sa GCAF or sa wala na aware sa entire month of September, mo niya ang ato ang IO month in which ang IO or ang Inside Out Ministry sila ang nagdagan diri sa Sunday services nato. And even before that, nag-go through ta diri sa GCAF sa book of Ephesians na ang title is Richly Chosen, God's Invaluable Grace to His Church. And for this month, natay mini-series na The Response of the Chosen, Living the Life Worthy of God's Calling. A mini-series from the book of Ephesians for the Inside Out month. And so sa past 2 weeks sa mga niaging semana, nag-go through taani na text kaning Ephesians chapter 4 verses 1 to 2. And last week si Pastor Joe ang iyang wali kay about sa pagkaaghop or ang gentleness or ang meekness sa atong Ginoo o nakita as part of the body of Christ maghupon pud ta diya sa usag-usa diri sa church and even outside sa church. And today, I was tasked to go through the last part or the latter part sa verse 2 which ga-deal siya with patience or kanang atong pagpailob. So, ang title ani na sermon nako is Mapailubon nga paglakaw nga takos sa pagtawag, or a walk of patience worthy of the calling. Pero before ta mo anha sa kanang pagpailob unsaon nato na ang pagpailob, how to be patient, gusto ko mo balik ta kadyut sa verse 1. Okay, as the last part of verse 2 na akong i-discuss, gusto na ko ipakita sa inyo na unsa ang entire picture diri sa chapters 4 verses 1 to 2 o giunsa siya pag-connect gikan sa chapters 1 to 3. And then ang verse 1 sa chapter 4, yun sa siya pag-connect sa verse 2. And then katong ginastoryahan nato sa mga niaging semana about humility, about gentleness.
unsa sila ka connected with each other, na makita nato na dili di ay ni sila murag buffet na pili-pili lang di ay, no, na makita nato na connected ni sila tanan. And then giunsa ni siya pag transition padulong sa verse 3 na Lord willing atong itakol next week. So atong basahon ng Ephesians 4 verse 1. Busa ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga takos gayod ingon mga tinawag sa Dios. So as Pastor David and Pastor Jiggy tackled on a bit last 2 weeks ago, no, atong i-realize gyud ang context sa Ephesians. Na ang Ephesians primarily gihimo gid siya ni Paul as a letter of encouragement para dato sa simbahan sa Ephesus or sa mga simbahan dato sa province sa Asia Minor. And then atong i-realize na ang kaning chapter 4 nagmark siya sa beginning na si Paul nag-talk siya about doctrines, no, doctrinal way of speaking, then he transitioned din siya into practical ways of instructing or living diri sa chapters 4 to 6. No? Ang kaning Ephesians, naa siya'y tawag nato na 41 imperatives. No? Kaning imperatives is what you'd say ay kanamurag command or in a way encouragement na giingon ni Paul sa ato na atong isunod as we live the Christian life. And sa 41 kabuok imperatives, 40 kabuok kay naa sa chapters 4 to 6. Kuman isa ra kabuok ang naa sa chapters 1 to 3. Dili pasabot no Hinuon na tungod isa lang gyud kabuok ang nasa chapters 1 to 3 na dili na siya importante or dili siya practical. In fact, opposite siya. Ang chapters 4 to 6, ang kaning practical ways of instructing or the way we kanang mag-relate sa each other dire as a body of believers, gadepende gid siya sa chapters 1 to 3. Mura siya foundation. Ang chapters 1 to 3, foundation siya para sa chapters 4 to 6. No, na ang kaning mga doctrines na gistorya din ni Paul sa chapters 1 to 3, ang kaning doctrine of predestination, ang doctrine of redemption, ang mga paglaom nato sa bahandi dara kang Kristo na makita nato dara sa chapters 1 to 3, na himo siya foundation on how we live life sa chapters 4 to 6. So nakasulay na ba ta kanang sa balay or sa trabaho or kanang bisag asa kanang nakaigibuhat pero wala ka kabalo ngano imong gibuhat. Kung mga anak siguro mo or mga ginikanan mo makarelate siguro mo ani no anang sige mo o banggag ulo sa inyong kuan sa inyong papa mama or sa inyong anak na suguon ninyo na buhatan ni mo ana si anak anuman mo ana dayon ka na basta lang gud buhata lang. Niagi man siguro ta ana tanan na frustrating gid kaayo sila ana kanina feeling na magbuhat tawg isa ka butang na wala ta kabalo sa rason ngano ginabuhat ni nato. So ma-apply po ni nato sa verse 2. No, atong basahon ang verse 2 na unsa tong imperatives ni Paul dara, no? Pag mapaubsanon kamo, pag maaghop og pag mapailubon kanunay. Sorry guys, murag digi ko sanay sa Bisaya so magsinabtanay na lang kita diring dapita kung magbakikaw na niya akong Bisaya, no? Ipakita ang inyong gugma sa usag-usa pinaagi sa pagtinabangay. No, sa ako ang version din ako gapit ako na absed, uban ang tanan pagpaubos ug kaaghop, uban sa pailob, maginantusay sa usag-usa diha sa gugma. So kung ato ning tan-awon ng mga imperatives, no, ang kaning humility, gentleness, patience, and bearing one another in love. Kung ato ni silang kuan by itself lang, without taking into consideration na unsa tong nasa chapters 1 to 3 and even unsa tong naa sa verse 1, dili gid ni nato mabuhat. Mabuhat siguro nato sa sugod ginagmay pero dili gid siya sustainable, no? Dili ta magdugay. So kung mo diretso lang gyud ta ani,
No, kay mo ba gid atong tendency no na unya na nang mga kuan gusto na ko diretso sa practical way, practical na no, the practical way sa side of things. Pero kung mo diretso ta ana, ang mahitabo ana is we do not end up reflecting a genuine life of a believer, no? Ang mahitabo ana is mahimo tag mga hipokrito. We become hypocritical robots who cannot understand how to do these things, kaysa sugod pa lang, wala man ta kabalo sa rason ngano gibuhat ni nato. No mo nakiingon sa verse 1 nga naghangyo kaninyo nga unta magkinabuhi kamo nga takos gayod sa tawag nga alang niini gitawag kamo. So dili kita kabalo unsaon na manginabuhi sa anib na pamaagi kung wala ta kabalo unsa to ang gitawag sa Ginoo sa atoa. So gusto ko na magsugod lang gyud ta dara no na in short, we cannot know how to be humble, how to be gentle, and how to be patient if we do not know why we are supposed to be humble, why we are supposed to be gentle, and why we are supposed to be patient. So gusto lang gid nako na i-flesh out no kay gitakol man ni a little bit 2 weeks ago. Gusto gid nako ng unod ani para we don't make the mistake no of confusing the goal with the means. Kay usually gakahitabo gid na sa atoa na ang goal or ang means to the goal mahitabo na siya ang goal itself. So I want us to realize na ang kaning pagpahiubos, ang pagkaaghop no, ang kaning pag-inantusay sa usag-usa diha sa gugma, dili ni mao siya ang goal. Mga means lang ni siya para sa goal. So let's start sa Ephesians 4 verse 1 balik. Busa ako na binilanggo diha sa Ginoo, naghangyo kaninyo nga unta magkinabuhi kamo nga takos gayod sa tawag nga alang niini gitawag kamo. So stop lang sa tader kadyot. Ang kanang word na pagkinabuhi, ang English meaning niya, English translation is to walk. Ang kanang paglakaw. And in the New Testament, ginagamit gid na siya per me as an analogy of daily living. Atong pang-adlaw-adlaw na pagkinabuhi. And sa epistles ni Paul, gigamit ni siya 33 times. And sa book of Ephesians, 8 times. So paborito gid kay ni na word ni Paul na iyan ang ginabalik-balik og sulat. E naa ni siya implications, kaning word na walk or kaning pagkinabuhi. First implication ani niya is, ang first implication ana niya is, sa paglakaw o pagkinabuhi is, sa paglakaw nato, adunay kanunayang paglihok. So meaning ana, to walk means to be active. No, mahimong aktibo, no, sa contextually speaking sa panahon nila Paul, mao ra gid ang ginabuhat sa majority sa people. Maglakaw ra gid ni sila, no, na wala may sakyanan, isudsad, walay mga train, walay mga eroplano, naman sila mga donkey, sa Bisaya sa donkey, sila mga donkey, pero for the most part ginagamit ra gid na sa mga business or sa mga dato. So if pang masa ra gid ka na tao, lakaw ra gid ka. No, dagko gid mo bagtak ani na panahon. Lakaw ra gid mo tanan na simong trabaho, lakaw ka, simong pag maglingaw-lingaw ka, lakaw ka, pag wagi kay lingaw, lakaw ra gid ka, wa kay mabuhat, no choice na ni. Lakaw ra gid ka. And ang implication ana na to be active means you are habitually and constantly on the go. No, so to walk ang kanang pagkinabuhi nato means to be always active and habitually and constantly on the go. Second implication ana niya is sa paglakaw nato adunay pagmatngon, no? Naatay awareness, naatay consciousness. Lisod no na maglakaw ta na murag na nisirado lang ato ang brain nato no. Mo gina mapandol gid na, ma-MO gid ta ana. So naagyoy certain level of consciousness pag maglakaw ta, di ba? Hunahuna ka na asa ko mo adto. Unsa ano ko pag adto dadto? Unsang gabara sa kuha kung dili mo ganang ang route A, agi ko route B. So naagi yung level of awareness or
consciousness sa atuang paglakaw, whether sa atuang self or sa atuang surroundings. Third implication, sa paglakaw nato adunay paghago. So, naay effort sa paglakaw nato. Given man gyud na pag maglakaw ta, kapuyon man gyud ta or mag-burn man gyud tag calories. Lisod kaayo ta mangitag tao na maglakaw na wala gi kapoy or at least wala nag-expend og energy. So with this in mind, no, na kabalon ta na sa paglakaw nato adunay kaunayang paglihok, adunay pagmatngon, adunay paghago, no? Sa paglakaw nato, we are to be active, we are to be aware, and we are to do it with toil or effort. Unsa man ning pasabot ni Cole na gitawag ta sa Ginoo na inani ang atong pagkinabuhi. No na unsa man gyud ni na unsa ni na calling Paul na kailangan man gyud ko na mo walk in a way na active ko, na aware ko, o kailangan gina ko maghago gid ko. No, 1 Corinthians 1:22-24. Kay samtang ang mga Hudyo nangayo og milagro og ang mga Grego nangita og kaalam. No, lahi akong version day guys. Pero parehara na Bible lagi na siya. 23. Kita usab nagwali kang Kristo nga gilansang sa krus nga alang sa mga Hudyo usa ka kapandulan og sa mga Hentil usa ka binuang. Apan alang kanila nga mga tinawag, mga Hudyo ug mga Grego, si Kristo mao ang gahom sa Dios ug ang kaalam sa Dios. So kani sa 1 Corinthians na text, naay duha ka types of calling na pasabot ni Paul dire, no? Ang first calling nato is ang kinatibok ang tawag or ang general calling. Ang general calling. And ang second dayon as ang epektibong tawag padung sa kaluwasan or ang atuang tawag na effectual call or specific call. So ang difference aning duha is ang kaning general call is muning gipasabot ni Paul diri sa verse 23 na ani siya na kita usab nagwali kang Kristo. Dara, muna ang general call meaning sa context sa pag-spread sa gospel, mauni ang call na para sa tanan tao, walay pili. No, muna kung makita ninyo ka ng mga street preachers, bisag kinsa lay makadungog, regardless sa unsa ilahang response, nakadungog sila sa maayong balita. So mao na atong general call para sa tanan na tao. Ang second call, which is ang kaning effectual call or ang epektibong tawag padung sa kaluwasan, muna siya ang specific call na ginstorya din ni Paul sa verse 24. Naana siya na apan alang kanila nga mga tinawag, mga Hudyo o ang mga Grego, si Kristo mao ang gahom sa Dios o kaalam sa Dios. So mao ni ang call na para lang gyud ni sa specific na type of people na muni ang inward spiritual calling ni Lord na sa iyang sovereign grace gitawag ta niya na maluwas ta. Na kung think of it like this, no, kita man siguro mo ka ng mga spy movies, no, Mission Impossible, unsa padara na ang katong agent niya kung sendan gani siya message sa iyang organization, ipaagi nila og in a way secret code. Na usay ipaagi nila sa kaning newspaper bitaw na nay mga code sa newspaper na kung ang majority lang sa tao nagbasa sa newspaper, mura ra siya wala. Pero para sa iyaha, lahi ang meaning na makuha niya. So muna siya na naay general call, naay specific call ni Lord, na naay specific group of people niyang elect na mo respond sa gospel. Na mo respond siya sa good news. And kani siya na calling is gi-expound pa gyud siya sa Ephesians chapter 2 verses 1-5. No? Na kaniadto kamo patay tungod sa inyong mga kalapasan ug mga kasalanan. Kaniadto kamo nagkinabuhi sumala sa pamaagi ni ining kalibutana. Sumala sa kagamhanan sa kahanginan sa espiritu nga karon mao ang naglihok diha sa mga taong masupilon. Verse 4, apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma alang kanato. Bisan sa dihang patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan, naghimo kanato nga buhi
uban kang Kristo tungod sa grasya giluwas kamo. So ang calling na gipasabot din ni Paul diri is the act of God bringing us from death to life. Gikan sa atong kamatayon padulong sa kinabuhi. And not only this, no, sa kaning salvation na gihatag ni God sa atua, diri makita nato ang paglaom sa bahandi na makita dara nato kang Hesu Kristo. Ephesians 2:6-7. Ug ang Dios mibanhaw kanato uban kang Kristo Jesus, ug nagpalingkod kanato uban kaniya diha sa mga langit. Langit nung dapit diha kaniya. Aron nga sa mga tuigan nga umaabot ang Dios makapagdayeg sa dili masukod nga kadato sa iyang grasya agig kaluoy nganhi kanato dihang kang Kristo Jesus. Oh, what a wonderful joy and assurance that we have in Christ para sa iyang mga gitawag ug sa iyang mga giluwas. Ug tungod aning pagkadako nagugma ug pagkadako na grasya ug sa bahandi na naa kang Hesukristo na makaingon si Paul na ako binilanggo diha sa Ginoo. No, kung atong hunahunahon yun, weird yun siya. Kay si Paul, nag-start off siya sa verse 4 na, niyon siya na, ako, prisoner ko of the Lord. And then right after that, nag-ingon siya na, walk worthily in this way. Contextually speaking, kani si Paul, sa Christian world, paani na time, kung gini siya artista, gini siya. Ilado na ni siya. Nakabalo na gid ang mga tao ato sa Ephesus and even outside sa Ephesus na si Paul, permi ni siya muagi og kalisod, kasakit tungod sa iyang pagwali sa maayong balita. So kung ikaw, nagbasa ka, taga Ephesus ka, kabalo na gid ni sila na ang rason nga na priso si Paul kay tungod sa gospel. So, ang ilang mahuna-huna ana is, ang giingon ni Paul, ang translation sa ilang mind ana is, ang pasabot ni Paul kay kani. Ako, napriso ko tungod sa gospel, and so, gusto po ko na kamo manginabuhi sa inani na pamaagi para sa gospel. And again, contextually, atong hunahuna na, letter of encouragement ni ang Ephesians. So, dili kayo siya encouraging, no, na muingon si Paul na ako na priso biya ako tungod sa gospel. Sunod pud muna ako. Asa mang encouragement ana Paul. Di ba? Na kung atong hunahunahon, mura siya nakastorya bitaw ka og tao sa prisuhan, then moana din siya na priso biya ako bayki, nangawat ko. Basin ikaw, gusto ka mangawat, pudi ta katudluon unsaon. Di ba? So dili siya mo make sense at first glance. But in fact, it is the opposite. Paul can say this precisely because of the gospel, because kabalo siya na despite sa kasakit, despite sa kalisod, under God's authority and rule, all of this is worth it. Ang kalisod, ang kasakit, ang persecution na gikan sa mga tao, worth it ni siya para sa gospel. No? Paul counts everything as loss in the light of who Jesus Christ is. And so going back to verse 1, no? Kung atong in a way ma-translate or ma-paraphrase ang pasabot ni Paul sa verse 1 niya, mo ni yang gusto na ipasabot sa atua. Busa ako nga nasakop sa Dios ug kinsa nagatubang sa kasamok sa matag adlaw, nangamuyo kanimo nga mahimong aktibo, magmatngon ug uban ang paghago magkinabuhi sa usa ka paaging nga takos sa pagpakita sa kahalangdon, pagkamaluluyon, pagkamaayo, pagkabalaan ug mahigugmaong kalulot sa kaluwasan nga gihatag sa atong Dios kanato sa pagbanhaw kanato gikan sa mga patay ngadto sa kinabuhi pinaagi sa ebanghelyo diin ana ang atong paglaom. Murag lisod siya sabton sa Bisaya, no? So, in English, ang translation ana is, therefore I, who is under God's authority, who faces trouble day in and day out, implore you to actively,
consciously and with toil, live a life in a manner that is worthily reflecting the greatness, graciousness, goodness, holiness, and loving kindness of the salvation in which our God has bestowed upon us in raising us from the dead to life through the gospel in which our hope lies. This is the goal. Everything else na mo follow ani gikan sa chapter 4 padung sa chapter 6 and even everything sa Christian life hinges on this fact na the way we live our life should be modeled after this, and the way na mag-interacta with each other hinges on this fact that we should live a worthy life that is fitting of someone who was saved by grace through faith. Philippians 1:27. Mao lamang nga magkinabuhi kamo nga takos sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Aron nga bisan kung muana ako o makikita kaninyo o wala ako diha, madunggan unta nako mahitungod kaninyo nga kamo nagbarog diha sa usa ka espiritu nga uban sa usa ka hunahuna maghiusa sa pagpaningkamot diha sa pagtuo sa maayong balita. So diri ni connect ang atong verse 2 sa verse 3. This is the manner in which we live our lives para na ay unity sa church, para sa body of believers. So asa man mo sulod diri ang patience? Kay patience ba atong title, pero wala pagid ko na hisgutan na pagpailob, no? Kay mo taas-taas na, wala pa ko na hisgutan. So asa man mo sulod atong patience? Musulod siya sa ani na pamaagi, no, na ang patience, ang pagpailob or long suffering literally means to endure with your temper intact. To endure with your temper intact. Sa akong giingon kanina, no, na connected ni tanan ang atong gi-storya nato, atong gi-discuss diri sa past 2 weeks gikan sa humility padulong karon. Connected ni sila in this way. Na ang humility, na ang kaning patience is a manifestation of humility and gentleness. And tungod ani, nagpakita ang atong pagpailob sa pag-inantusay sa usag-usa diri sa church, diri sa simbahan. In short, ang patience is our response in the light of the failures and sins of other people towards us. Patience is mauna atong response pag nakasala ang ubang tao sa ubang tao sa atua or nairita ta nila. Kung mo respond ba ta, namubuto ta, or mo respond with our temper intact. Na kailangan na to i-understand first also na before ta magpadayon sa patience, ma-understand na to na asa na gikan. Na mubalik ko sa humility kadyot, no? Na ang humility is a core foundational Christian virtue. Pasabot ana, disposition na nato or nature na sa Christian. Dili ta makapili na gusto lang ko ma-humble karon, next week din ako humble. Ugma, pasin feeling na ako kung na si crush, humble siguro ko. Karon kay naaman to akong tao na di ka na, di ko mag-humble, no? Dili na siya mapili nato na humble lang ta karon, mura siya on and off switch. This is our very nature. Being humble, humility is a nature of a Christian. Na tungod sa atong humility, makita nato kung kinsa gyud ang atong Ginoo, na dako siya, na balaan siya. O tungod ana, makita nato kung kinsa gyud ta. Na insignificant rata, na grabe kaayo ta, ka-sinful. Mao nang humility. Kay unsa man ang pride? Pride, kay grabe kay imong confidence imong self. Ako na gyud ni. Mao na gyud ni. Tungod gyud ni sa ako ang kaugalingon. Tungod ni sa ako ang kusog. Mao nang pride. Humility as the antithesis, no? Antithesis or kanang ihang murag kontra ana is nag-shift og confidence gikan sa tong kaugalingon ato dayong gibutang sa Ginoo. Mauna ang humility. Putting our confidence from ourselves towards God. And once mahitabo na siya, pwede na dayon ta mag-take on the heart of a servant. Kaya na-realize naman nato na kinsa man ta.
no? Kinsa man ta na mag-inani ta. Ug tungod ana, pwede na dayon ta magtan-aw sa panginahanglan sa uban tao og dili sa atuang kaugalingon. Mao na dayon dara mosulod ang gentleness. The way we respond to other people's needs. Na ka-care ta sa ilaha, but at the same time, dili ta ka-tolerate sa ilahang sin. Na contrite boldness ang tawag ana, no? Kay the best way we can show love to another person, we can show care, is to tell them who God is and what God likes and what God doesn't like. And that's why na kanabita mo yung gentle ta, dili na pasabot na dili ta mamadlong. No, mo bitaw tong giingon ni Pastor Joe last week na isa ka mark sa gentleness is brotherly correction. No, that's one mark of gentleness. And tungod ana na gentleness, no, kay nagtanaw naman ta sa needs sa other people, pwede na dayon ta mahimo og patient. Kay mas importante man sa atua ang panginahanglan sa ubang tao kaysa atong kaugalingon, pwede na gid nato ma-endure ang ilang kabuang dara, ilang mga sin dara sa atua. Pwede na nato ma-endure in love. So dara mo sulod ang patience, no? Chain ni sila. Humility, no, kung if nag-make sense siya mo siya, no, atong pagmapaubsanon, atong humility, muni atong disposition, our nature, naka-create siya og atong pagmaagho, atong pagmaaghupon, or ang atong gentleness. So our humility shows in gentleness. And because of that, God can give us the spirit of patience, atong pagpailob. And then atong patience, it shows itself by our bearing or kana atong paghigugma sa usag-usa, or ato ang kanang pag-inantusay sa usag-usa diha sa gugma. So, muna siya atong chain. Humility, then gentleness, and then patience, and then bearing one another in love. Now, the funny thing na kaning about sa patience, bitaw, kay kanahan kay taning patience sa ubang tao. No, na makasala ta, agay, sorry. Ano mo siya, ay okay ra man, okay ra. Na nakasulay mo anang nang laag bitaw mo si mong friend nimo, amigo nimo, amiga, kuman pag-abot nimo sa balay, nag-self-reflect na bitaw ka, kana mga self-reflection moments ba, na matulog ka or naka sa CR maligo na, makaingon bitaw ka na, hala, murag samok-samok man kay ko kaniya ato niya ba? Murag annoying mga gay ko ato kaniya. And then makaingon ka na, grabe kaayo siya ka patient, no? Gina-praise nato ang patience, which we rightly do. Patience is a virtue to be praised. But here's the thing, no? Pag kita na gani dayon ibutang sa sitwasyon na kita na kailangan mahimog patience, kita na kailangan mahimog patient, dili na dayon kay takanahan. No? We love being at the receiving end of patience, but we hate being at the giving end of patience. No, think about I just want you to, close your eyes or whatever na. Think about the one person na ga-drive gyud sa imuhang patience through the roof. Una-una lang, ayo tanawa, basin mag-away na nun mo padulong sa balay kay inyong gitutukan. No, una-una lang, kinsa man gito ang tao na makapabukal gyud sa inyong dugo, bitaw? No? Most likely if you're the majority of the people, katong inyong ginahuna na someone close gyud sa inyo, ha? Someone close gyud. Okay, moment per me inyong gina-spend time with, no, mga bana, mga asawa, nagtanawa na din sila mga bana. Nako. No? Sila gyud permi na think of it like this, no? Kung nagsayaw ka na kay dance partner, ilahamag yung tilang imong matumban permi. Di ba? So, inana gyud na siya na case. And whether outburst siya, ang form sa ato ang impatience kay mugawas siya sa pagkabuto, mubuto ta atong sagitan or aturang na nagbagulbol ta, no, kanang internal grumbling. Whether explosive or implosive, we all fall short of being patient with other people. No, I know I do. I know I do a lot. And it is in these patience-pushing moments where we need to ask the question, honestly, na katong respond na ko kaniya, kung response na ko kaniya,
Ako ba tong new self in Christ? Or ako ba tong old, sinful, impatient self? And if I'm being honest, unfortunately, a lot of the times, I usually respond in my impatient, old, sinful self. And we need to be honest with ourselves, no? Para ato ng mga dala sa Ginoo o para makapangayo ta sa iyang grasya o sa iyang pagpasaylo dara sa atua o para matabang taniya na mutubo sa pagpailob. Pero dili gikan sa atuang kaugalingon, pero gikan sa iyahang kusog. So unsa naman nato pagtubo sa pagpailob now? How do we grow in patience? I'll give you 3 quick things that the Bible teaches, specifically Paul. First one is atong pag-ampo or prayer. No? Prayer. Just like humility, ang patience is a disposition of the Christian. Dili ta kanang patient ko karon, no? Superpower naman siguro na kung pwede na ka maka-patient kung gusto lang gid ka, no? Most of the time gusto man gyud ta mahimong patient, pero dili gid na nato mabuhat. Kay it's a disposition, it's the nature. Dili siya on and off switch na patient ko karon, patient ko ugma, no? Na nakatry ba mo na kanang siyong ingon sa inyong kaugalingon na patient ko, nagisapot na nun kasi mong kaugalingon kaya wala nun ka na patient. Di ba? And that's because ato nang gibuhat sa atong own self. There is nothing good in our sinful self. There is no patience. It is only the work of God. And so we pray that into reality na, Lord, ihatag sa akua ang spirit of patience na I can bear the other people's sins towards me in love. So that's the first one, ang kanang atuang pag-ampo. Second one, dili dali na masuko o dali magpasaylo. No? Be slow to anger and quick to forgive. No, gusto lang ako iklaro na naay righteous anger. Kay basin, kuha na lang kita, di na kita permi masuko. No? Na bahala na injustice kay tabo dara, smiling gyapon ta, murag lahi na more na something wrong no na ay righteous anger. There is righteous anger, and a lot of the times naagi mga situations na ang biblical response is anger. Pero kailangan nato maghimo og dividing line between righteous anger and unrighteous anger. Na ang unrighteous anger mahitabo na siya pag gikumkum na nato dara atong kasuko when we hold on to anger and let it consume us, then it becomes destructive and unrighteous na dayon. No? Ephesians 4:26, kasukok kamo apan ayaw pagpakasala tungod niini. Ayaw pasalup sa adlaw ang inyuhang kasuko. So, we do not hold on to anger. There are only a few things besides anger and bitterness that will destroy the human person. Grabe gid kaayo ni ka-destructive. Out of everything, no? Kaning anger, this is what tears down bridges, no? Makaguba ni kinabuhi ang kasuko nagikumkum sa ato ang kasing-kasing. Let us not hold on to anger, no? Tungod na gid ni sa grasya sa Ginoo that we learn not to savor anger. Pero instead, mag-inantusay ta sa pagpasaylo o sa gugma o sa pagpailog. No, reconciling with each other whenever we can. No? Dili reconciling with each other kung feel na to, pero reconciling with each other whenever we can. If ever na opportunity, bahala dili pa rin mo feel, bahala kailangan pa nimo i-hype imong self. No, ako kay dako pagi kay kog pride, no? Labi na sa akong kuya, sige mi nag-away ana, magbangi gid mi permi. Kung nakuyog ang kuya, makabalog gid mo unsa akong pasabot no na dili gid na maundang ang among lalis ni kuya. Maabda nag 2 hours. Pagka na ba yung 2 hours, maabot pa nag-ugma. Wala na wala papildihay. And muna sa akong pride, kailangan pag ako i-hype akong self, no? Kailangan pa mag-exercise, kailangan pa na ako kanabit ang murag sa salida, kanang isagpa bitaw na, sige, you can do this, no? Para lang yun mag-reconcile me. So, dili siya mag-reconcile kung feel ninyo, pero reconcile whenever you can, whenever possible.
no, if naay opportunity. No, na we also remember na kani atong pagpasaylo sa uban dili ni gikan sa atuang kusog. Gikan na gid ni sa Ginoo. Kanang ability na to take an offense and to look someone in the eye and say, you know, that hurt, but I still forgive you and I still love you. That is a work of God. Dili na nato mabuhat sa atong kaugalingon. It is an impossible life to live without God that contradicts our very selfish nature. Kaya kung kita lang, gusto mo ginato kumkungon ang kasuko. Mo ba gid atong natural response? Kisumbag ta sa atong response, gusto na to sumbagon balik. Di ta magpalupig. Mao gyud ang atuang natural response. So in order to counteract this, we need the grace of God. Now, Colossians 3:12-13. Ingon nga kamo mga pinili sa Dios, balaan og hinigugma, isuloob ninyo ang pagkamabination, pagkamaluluyon, pagkamapaubsanon, kaaghop og pailob. Magpinailubay sa usag-usa og nga kun aduna may mulo ang usa batok sa usa, magpinasayloay ang usag-usa. Ingon nga ang Ginoo, nagpasaylo kaninyo, busa mao usab kamo. We forgive because the Lord forgave us. Third way, tutok sa pagtawag kanimo ug sa paglaom nga dala ni Ana. We focus on the hope of our salvation that it brings. And we focus on the salvation, and the hope that it brings. Nabali. We become patient the same way. Again, we become humble and gentle. We look to the reason why. Muna akong giingon kanina na importante gid kaayo nakabaluta sa verse 1. Kay kumusulod lang gid ta na mag-inantusay ta sa usag-usa na wata kabalungano, di man gina magdugay. Makaingon kita sa tong kagayon, ngano ako man siyang pasiluon, ngano mag-inantusay man ko, hilas ba kayo niya, di ba? Pero mao ni siyang reason na we are patient because God was patient with us in our sins. That's why. And lastly, wala na ako siya kiapil sa upat, kay pwede man gud siya ma-apply in a way sa katong humility and gentleness, pero pwede gyapon siya ma-apply, like ma-apply siya sa tanan. Lastly, kining tanan buhaton nato diha sa gugma. We do all these things in love. We endure in love. We must endure in love because we remember and acknowledge that our endurance is merely a result that in our salvation, we were profoundly loved by God. And it is in this love, sa kaning dako, nagugma na gihatag sa Ginoo sa atua, na pwede ta makigugma sa uban. It is in this love of God that we are able to love other people. It was because of the death of Jesus Christ on the cross that we were saved in His love. And yes, He was made the propitiation and the substitute for our sins tungod sa iyang justice. Pero kung justice lang atong istoryaon, dili na ta kailangan niya iluwas. Diba? Pwede na gyud niya biyaan niya sa atong sala, pwede ta na, sige, justice, o sige, linya mo, hell. Diba? Pastor David, hell. Stephen, hell. Diba? Michael, hell. O sige, kay justice raman atong gipangayo. But it is ultimately in God's overflowing love for us that He has predestined us and He has called us into His salvific grace. That it is in His great patience for me and in His great patience for you that every time we sin, He is quick to forgive when we bring it to the cross. And so, ingon nga ang Dios, nahigugma pag-ayo kanato diha sa iyang pagpailob. Mao nga kita mubalos pinaagi sa pagkinabuhi nga takos sa maong grasya pinaagi usab sa pagpailob. Nga nagpakita sa atong pagtinabangay, pagdawat, ug atong pag-inantusay sa usag-usa diha sa gugma. No? As God
was loving is loving with us in His patience, we respond by living a life worthy of such grace and love through patience, manifesting in our bearing and tolerating one another in love. Let us pray. Lord, we thank you sa imong dako na gugma gyud dara sa amo na imo ming kiluwas. Kay kung hustisya lang gyud imong gipangayo, adto na gid mi tanan sa impierno. But in your great patience, your love was manifested in us, that you have called us. And we pray that it is in through your strength, not our own, that we trust in you, that we are able to have the spirit of humility, gentleness, patience, enduring one another in love. In Christ's name we pray. Amen.